Unahan dito ay bahala siya. So, hello mga Jai. So, Mga Jayers. nanday may karon sa kanang Philippine Airport. Sugat mga Jai. Bata mga Jai na sugatan day. Friend na mo day. Moabot na gid siya day. Palihog lang day. Day, sa puwa pa day. Sa lipton dali day. Di merkado to sugatan day. Amiga palihog. Matanaw sa kaday, matanaw sa drama niya day. Video na. Hey, mother din niya girl. Hello guys, welcome back to my channel. Pinaka-badhani ka oh. If you are new here, please do like and subscribe. Like and subscribe. So we are here at domestic airport to susugatin namin ang aming kaibigan. Hoy, bawal sugatin dahil magdala pa tayo ng The next day. Lang mo gina nagbalik. Sagot sa mo. Ginagawa mo. Runga agad. Hangin kay ini ragod mo naman ang hangin ni usab. Gisugan pa. Dili ay akong gabidyohan. Gabidyohan ako inyong position. Sige. How to come here? Sige day, explain day. Una day. Una day, pagtanom. Hindi tayo magskayan dahil listen po day. Wow, saan ko na pag-asay sa Campalabo. Ma'am She. Ang tuyo diri. Ang tuyo. Langoy. Lagyan tayo sugat. Balot lang to eh. Okay naman, bro. Day, kumusta na day? Para asa na day? Lami, day. Wala na siya maka-anak ka, day. Hindi mo nagbalot, day. Hindi ko unahan yun day. Bahala siya. Ha? Day, asa day ka nun day? Baka hindi kagbalot, day. Yung kibong ka. Yung muslim. Ano day? Lamay sa isa.
tomorrow. Ay, mga on. Uy, what's up mga mig? Ito ba? Ngit-ngit kay. Ano man ang ngit-ngit pa man. Dahil magsugod mo sa ngit-ngit dahil. Kami kuyo. So, hi mga dahil. So, Ano ba ito? hello mga ka-tires. Sinadin mo sa Oslob ng charot lang. Charot lang kahebe mga squaw. We're here at Oslob, then we're going on whale sharking. We're going on whale sharking. Mga squaw. So, be right back. Hey, what's up mga mig? Hi, Day. Good morning, Day. Good morning, Day. Hey, what's up guys? Vlog take over. So what's up guys? So again, we're here at Oslob with the gang. Mas kuan say, unsa yung liptin day, pala lang ko day. Tabang ni. Tabang ni ang liptin day. Oh. Di ba yung ante? So, Day, wala na kami mga butanding. Karan day mga tutubig mga butanding day oh. Tawad day, hindi na siya day. Padung lami. Lapan gid day kay nahangol gid sa butanding day. Nahangol gid butanding kamo day. So be right back guys. Woo, sunrise. Bayatski. Lala. Murag bandrol, oy. Murag bandrol. Karito ah. Bog. Uy, Hey, yo, what's up mga meg? Jai, hey, Jai. Say na, Jai. Bawal tagay, Jai. Bawal tagay. Mainit at tagay. Ito akong Familiar. Be right back, you know. Nigaiski is now online. Ikaw, bago rin matagma to kiss him. Oh, sige, hi dia, be. Hi sa vlog. Ay, nanalo yung pareha na mo. Hi, vlog.
See you later, SG. Osji-sang! Naog to? Where? No! Naog ba? Ay, dako, ba ni mo to! Te! Uy, tao! Uy, saba is ba? Langoy ka, langoy dali ka. Pala yung damig. Oo. Hello, baby! Bahala rin. Langoy mo para makita jud mo. Tama may gagawin. Ano rin mo? Para to ka. Picture natin ka na. Hindi na layo-layo, pinakukuha na kakayan. Hindi pa! Later.
Mangulay na yun may mga tayo ay Cebu City. Hey guys, hey! Oh! The flash and the fantasies all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. As if we never knew. So you can't let go. Just believe in me. Waiting for you. Daghan na ang ketchup, please. Charot. Kain muna, kain muna. Butang cocktail ka na. Muna. Hack. Hey, what's up? O karon padung lang yung ulit kay maigor dito mi nagpicture ka diyo pero among kita na ba kung sa kanindot. Dito naman. Nindot siya pero problema lang ang tubig dili. Medyo lang niya ito. Medyo lami ang tubig, dark gamay. Parang pag mura ka ng chocolate bomb. So, mo to siya ang daan nga bridge Oh, sa Ilihan. mo to daan nga po sa Ilihan dire. Nga igo ra gyud usa ka motor maksud. So, ginadili daw ang Paligo pagpaligo. o mao ilang gitangtang. Pero kay Pinoy taday. Ang kalasama nang magpatuo ginadili. So, kadong nami sa among padulungan. Bye!